Muusa ka buwan na karong Oktubre 20 sukad napalgang patay ang 18 anyos nga si May Fatima Tagaktak sa usa sa mga lawak sa lodging house sa Barangay Poblacion, Toledo City. Apan hangtod karon, pabilin pang gawas nun ang suspitsadong 43 anyos nga giilang sa alias nga Richard. Hinungdan nga ang kagamhanan sa dakbayan sa Toledo mitanyag na og 100,000 pesos nga reward money. Iganti kini alang sa mga tao nga makatumbok sa nahimutangan sa suspect ug mahatagan na og hustisya ang kamatayon sa 18 anyos nga biktima. Ang kasong murder, una nang napasaka batok sa suspitsado. 100,000 pesos reward for the person who will be able to locate or tell us where that suspect is. With our former chief of police noon, sige na po pangutana jud sa iyaha. So I hope with kay naabot naman ni provincial police naman and national level ipangita na. I'm just waiting for the update yun ug asa na, because I was able to meet the parents man sa atuang biktima.